Saman nga Dios nga atong gituhuan ug atong gialagaran mga kaigsunan. Pedro 3:15 kinahanglan nga andam tang mutubag sa tanang mangutana kanato mahitungod sa paglaom nga atong nabatunan mga kaigsunan. No? Kinahanglan andam tang mutubag sa mga pangutana mahitungod sa paglaom atong nabatunan. Of course, labaw na andam tang mutubag mahitungod sa Dios nga atong gituhuan ug gialagaran. Tumala sa Biblia mga higala diha sa Deuteronomio kapitulo 6 bersikulo 4. Hear, O Israel, the Lord our God, ang Ginoo nga atong Dios, the Lord is one. Usa lamang ka Dios. Apan kining the Lord our God, the Lord is one. Unsa man ni mga higala? Nagpasabot ba ni nga ang Amahan maora pod si Hesukristo? Si Hesukristo maora pod ang Amahan ug maora pod ang Holy Spirit. Pareha ba na mga higala, no? Tigaan ta mo example kanang miingon ta nga usa ka pundok, di ba? Usa ka panon. Usa ka grupo. Wa na magpasabot mga higala nga usa lang gyud ka buok. Tuguti ko nga mobasa og scriptures. Pagpamatuod nga kaning the Lord our God, the Lord is one. Nagpasabot ba ni nga wala si Kristo ani? Nagpasabot ba ni nga wala ang Holy Spirit? Amahan ra bagigisgutan ani? Let the Bible speak itself. Genesis chapter 1 verse 26. And God said, let us make man in our own image. No? Buhato nato ang tao sumala sa atong dagway. And let them have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over the cattle, and over all the earth, and over every creeping things that creepeth upon the earth. Ari ko sa pulong nga let us make man in our own image. Let us ang dimension ri us subrag usa. Our no? Our gani wapingon nga ako lang no. Subrag yapon sa usa. Let us make man. Kinsa may kuyog sa Dios nga Amahan pagbuhat niya sa kalibutan. In the book of John chapter 1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. No? Kinsay kuyog sa Amahan sa pagbuhat sa kalibutan, kinsay kuyog sa Dios nga Amahan sa wala pay nitungha bisag unsa sa universo ug din sa kalibutan. Dito siya matugad mga higala. Apan ato siyang masinati, mabati, mabasa, ato siyang mahinumduman, ato masabtan ang iyang pagpadayag pinagis mga propeta at mga apostol. Jesus said in the book of John chapter 1, in the beginning was the Word. Diha ng word, no? And the Word was with God. Kining word kauban na sa Dios. Kinsa may Dios gipasabot niya ang Dios Ama. In the beginning was the Word, and the Word was with God. Kauban siya sa Dios nga Amahan. No? He was in the beginning with God. The word gigamit sa English, He was in the beginning with God. Diha na siya sa unang panahon. Kauban siya sa Dios. Kining a word, no? In the beginning was the Word, and the Word was with God. Kining word kauban sa Dios. Nya ingon diri nga, He was in the beginning with God. Kining nga word, kuyog na sa Dios nga Amahan. Kinsa man ni mga kaigsunan. Verse 14, o kining nga word, and the Word became flesh. Kining word, nga kuyog sa Dios nga Amahan, nahimong tao, and dwelt amongst us, mipuyo uban kanato, as the only begotten Son of the Father, full of grace and truth. Kining nga word, nagpakatao sa kalibutan, kining nga word kuyog sa God the Father, nagpakatao sa kalibutan, and we beheld His glory, nakita na to ang iyang himaya, as the only begotten Son of the Father. No? Siya lamang ang only begotten Son of the Father, dili si kibuloy mga kaigsuunan. No? Jesus Christ, siya lang ang only begotten Son of the Father. Dili si Apollo kibuloy. Pagpaita po din kibuloy mga kaigsunan. Nagpatawag man po only the Son of God. No? Kining word, kauban na sa Dios nga Amahan. No? He was with God in the beginning. Unya nagpakatao siya mga kaigsunan. No? Hello, amen? Nya sa pagpakatao niya, samtang dinhi pa siya sa kalibutan, sa wala pa siya mukaya pagbalik sa langit mga kaigsunan, giklaim gid ni Jesus Christ, John 17, tanawa. Oh?
Verse 5, mga kaigsunan. And now, ingon si Jesus Christ, no? Sa panahon nag-ampo siya, ingon siya, and now, O Father, glorify me together with yourself. Himaya ako uban kanimo, no? With the glory which I had with you before the world was. Ato palapakan ng Ginoo, praise the Lord. Maghisgutag one true God, maghisgutag the one true God, mga kaigsunan. Wala magpasabot, amahan lamang, mga kaigsunan. When we talk about the one true God, it doesn't mean nga naghisgot lamang na sa God the Father. Kaya klaro kay mga kaigsunan atong mabasa sa Biblia nga before the world began or before the world exists, si Jesus kuyog na sa God the Father. At palapakan ng Ginoo. Himaya ako amahan, sama sa himaya nga akong nabatunan uban kanimo sa wa pabuhata ang kalibutan. Malapakan na tugusab ang Dios. Kinsay kuyog sa amahan, sa wa pabuhata ang kalibutan, si Jesus. O sa pagbuhat niya sa kalibutan, kisay kuyog sa amahan, si Jesus gihapon. At palapakan ng Ginoo mga kaigsunan. He was with God in the beginning. He was with the Father in the beginning. Or before the world was, before the world began, before all things existed, diha na ang atong Ginoong Hesukristo. He was with the Father. Og mao kini ang pagtulunan, mga higala, nga gilimod sa atong mga kahigalaan, kaigsuunan. Di mo tayong kaigsuunan, kay lahi mas labagdo. Sa unod noon kaigsuunan, pero sa langit noon nga pamaagi, sa spiritual nga kahimtang, digid may tabo nga atong kaigsuunan ang mga iglesia ni Kristo, ang itukod ni Felix Manalo. No? Di ba? Nga naman, ilang gilimod ang existence ni Ginoong Hesukristo sa wapabuhatang kalibutan, kaysa hunahuna sa mga iglesia ni Manalo, nga gipanguluhan ni kanang iglesia ni Kristo, gipanguluhan ni Felix Manalo ug ni Eranio Manalo ug siya mga sumusunod karon, mga higala. Nga si Kristo kuno nara sa huna-huna sa Dios, wala siya existence, wala gid siya, mga kaigsunan. Nganong ila man ang gilimod tungod kay ilang gipamatuod sa katawhan nga wa masayod sa Biblia nga si Hesukristo ay tao lamang. That Jesus Christ was just a mere man, not God. But the Holy Scripture says He was and He is the Son of God, the only begotten Son of the Father. Ato palapakan ng Ginoo. Maunay interpretation hubad kung unsay gisulti didto sa Book of Genesis, let us make man in our own image. Maunay gisulti didto, mga kaigsunan. So paingon sa Biblia, the Lord our God, the Lord is one. Wa na magpasabot, walay conclusion nga walay kuyog ang Dios nga amahan nga sa unang panahon, no? John 10 verse 30. Juan 10:30. Jesus said, I and my Father are one. Ato palapakan ng Ginoo. Ako ug ang akong amahan usarami. It means nga naa sila'y unity. Naa sila'y gitawag panagdugtong. Naa sila'y gitawag nga hiniusa nga pagka-Dios. Juan 10:30. I and my Father are one. Amen? Kung sa gisulti sa Biblia, igor tang nagbasa, mga higala. No? Himaya ako amahan, sama sa himaya nga akong nabatunan, uban kanimo sa pabuhata ang kalibutan. Si Jesus Christ, Dios man, the only begotten Son of the Father, of course, ang atong Father God is God man, mga kaigsuunan. Of course, si Jesus Christ is God. Ato palapakan ng Ginoo. A very clear example, mga kaigsunan, nga tinaw gid kay. Kita kay tao man ta, ang atong anak, siyempre tao. Tao man ta. Pero ang gianak sa Dios nga amahan, of course, Dios kay Dios man ang iyang amahan. Ato palapakan ng Ginoo. Diba? Pakishare ani nga kamaturan ngadto sa tong kahigalaan ni. Gamay pakitag bersikulo nga nahisgutan, mga kaigsunan, the one true God. Nganong Dios si Hesukristo, gitawag mo siya the Son of God.
the only begotten Son of the Father. John 1 verse 14. No? Dios man ang iyang amahan, di Dios po siya. And 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Yang gipadala, yang gihatag, diri sa kalibutan. Sa ato pa diha na siyang daan, before siya gihatag sa Dios Amahan, nga diri sa kalibutan. That whosoever believes in Him will not perish but have an everlasting life. Wala pa ka na ito ang Ginoo. Kung gusto tang maluwas, gusto tang makabatog kinabuhing walay katapusan, kung gusto tang makaadto sa gisaad sa Dios nga langit, nga din didto wa nay kagulanan mga kaigsunan. Musalig ta, mutugyan ta, muhalad ta sa itong kinabuhi ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. No? Naimanguta na, mingon sila, Brad, kung Dios ang Amahan, Dios po si Hesukristo, maduha na ang Dios. No? Akong tubag, mao, walay mabasa duha ang Dios. Usa ang Dios nga nagpadayag sa Amahan, Anak ug Holy Spirit. No? Kung miingon kang duha ang Dios, imong giihap ang Dios sa prinsipyo sa addition, imong giihap ang Dios pinaagig mathematics sa prinsipyong addition. 1 plus 1 equals 2 plus 1 equals 3. Unfair po kayo mga higala, mo gamit mong mathematics, 1 plus 1 equals 2, plus 1 equals 3, while the Holy Scriptures firmly said nga, kasagaran gigamit sa Ginoo is multiplication. 1 times 1 equals 1. Times 1 equals 1 lang gyapon. What I mean mga higala this afternoon, Father times Jesus equals 1. Times Holy Spirit equals 1. Ato pala pa ka ng Ginoo rin. Apan kung inyong lang tugion sa mga nakabati nini, mga Iglesia ni Cristo, mga sa panadiya, mga oneness, o guban pa, mga kibuloy, o sa pagilain, mga Miracle Crusade, o ipo na to ang Dios. Kung Dios ang Amahan, Dios ang Holy Spirit, Dios ang Anak, daghan ang Dios, akong tubag mao ni, laing tubag nako. Tubag nga doon ay kamatuuran. Bisan pag 30 kabuk gisgutan ng Dios. Kung ang Biblia nag-ingon 30 kabuk ang atong Dios, so be it. Ato pala pa kan Ginoo. Kung nag-ingon pa ang Biblia nga atong Dios gialagaran o sa gatos ka buok, di atong tuhuan. Pero kaya ang giingon sa Biblia, ang Amahan, ang Anak, ang Holy Spirit naman, di atong tuhuan aron di ta masag mga higala. Siguro pagsugod na ko sa akong introduction, the Lord our God, the Lord is one, Deuteronomy 6, versikulo 4, confusing kayo. So, masayod sa Biblia. Kaya ilang huna-huna, naghimos like conclusion nga, maora lagi. Ang Amahan, maora po ang Anak, maora po ang Amahan. Sayo. Kaklaro, anak, let us make man, Genesis 1, verse 26, let us make man in our own image. Gikonfirma na ni Ginoong Jesucristo, diha sa, giilana ni Ginoong Jesucristo, diha, mismo sa Book of John chapter 1 verse 1. O John chapter 1 verse 14 kato akong gisulod ganina. Giusban sa John 17 versikulo 5 nga himaya ako Amahan sa mas himaya akong nabatunan kanimo sa pabuhatan kalibutan. Napabaylaing bersikulo pastor nga nagpamatuod nga ni Amahan do ni Anak naa Hebreo kapitulo 1 verse 6, no? Let all the angels of God worship Him. No? Sumama pa diri sa Hebreo chapter 1 verse 6, ang tanang mga anghel sa Ginoo inahanglan mo simba ni Jesus. Pero niingon diri sa verse 8, ingon ang God the Father in the book of Hebreo chapter 1 verse 8. Iyang giingon ngadto sa iyang Anak, your throne, O God, is forever and ever. Ang Dios mismo, no? Ang Diyos Amahan mismo nag-ingon nga si Jesus Christ, Diyos. Palapakan na itong Ginoo. Daghan kay mga bersikulos Biblia pamatuod sa bugtong matuod nga Dios nga naglangkob sa Amahan, Anak ug Holy Spirit.
Mao na sa Biblia, dunay sugo nga giingon sa tong Ginoo nga kung magsangyaw mo sa Ebanghelyo sa kanasuran, buhata silang akong mga tinun-an ug unya bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Holy Spirit. Naagid tulo. Amahan, Anak ug Holy Spirit. Matthew chapter 28 verse 19. Panglakaw ka mga agtos tibok kalibutan sa kanasuran. Himua silang ako mga tinun-an og bunyagi sila. Matthew kapitulo 3 bersikulo 13. During sa baptism sa atong Ginoong Jesucristo. Then Jesus came from Galilee to John at the Jordan River to be baptized by him. Ingon diri. Kanya aron pabunyag siya ni John. Sa diyang gibunyagan na sa Ginoong Jesucristo, naabli ang langit. Samtang gibunyagan si Jesus, kung magbunyag, tindog siya, mihawas, naabli ang langit. Nakita niya ang Holy Spirit nga may kanaog gikan sa langit, mura og sa lampati, mitugpa sa atong Ginoo. Ang Holy Spirit dili langgam nga sa lampati. Mura bag langgam nga sa lampati, puti, mga kigami, kunsad ang Holy Spirit. Ni kunsad ang Holy Spirit sa atong Ginoo. Ugunya mga higala, ingon diri, and suddenly a voice came from heaven saying, "This is my beloved Son in whom I am well pleased." Palapakan nato ang Diyos. Wa ta magtumo-tumo og doktrina mga kaigsunan. Kinahanglan kung unsay nakasulat, mao atong tuhuan mga kaigsunan. Kinsay gibunyagan? Si Jesus. Then ikunsad ang Holy Spirit. Diha, panahon sa baptism. Duha na. Unya, naabli man tong langit, ug may tingog nag-ingon, kini ang pinangga na kong anak na himuot ako pag-ayo kaniya. Tulo. Praise the Lord. The Father, the Holy Spirit, and Jesus. Usa sa pagka-Diyos. Di pwedeng bulagot. Mao na'y interpretation, mao na'y message makaigsunan. Sa Deuteronomio 6:4, the Lord our God, the Lord is one. Usa sa pagka-Diyos. Gipamatud-an na ni Kristo akong balikon og istorya Juan 10:30. Ako ug ang akong amahan usara kami. I and my Father are one. John 17 verse 5, Amahan, himaya ako sa mas himaya akong nabatunan uban kanimo sa wa pabuhata ang kalibutan. Palapakan nato ang Dios. Ang Amahan mismo nagpamatuod nga si Kristo Dios. Hebreo kapitulo 1 bersikulo 8. Si Kristo po nagpamatuod nga dunay Amahan siya mga higala sa book of John 17. Si Kristo mismo nagpamatuod nga na si Amahan nga Dios. Walay laing amahan kung gawas lamang sa amahan sa atong Ginoong Jesucristo. Kung maghisgot tag Dios nga amahan kay igsunan gipamatud-an na sa atong Ginoo nga naa say Dios nga amahan. Juan chapter 17. Gipaila ni Jesus Christ ang iyang amahan o ang amahan nagpaila usab sa katawhan nga about ni Jesus Hebreo kapitulo 1. Subo pamalandungon mga higala, dunay mga pipila ka mga dili grounded, dili rooted sa Word of God nga mga Kristohanon na punta ngadto sa iglesia ni Kristo nga gipanguluhan ni Felix Manalo tungod kay gwapo daw simbahan. No? Sa iyop mga kaigsunan, importante ang pagtulunan sa Ginoo kay magdala kinig kaluwasan og maghatag og kaluwasan. Palapakan nato ang Ginoo. Di ta basihanan mga kaigsunan ang gwapog building. Ang atong basihanan pagtulunan kung gusto ta nga madala inigbalik sa atong Ginoo. So maapas Biblia, nagpakatao ba siya ingon nga unod pero dili siya lalang, dili sa binhi sa usa ka tawhanong pamagi. Lalang siya sa Holy Spirit. Nagbunti si Maria, no? Dili siya ordinaryo kay igsunan. Suma sa gituan sa uban. Hebreo 13 bersikulo 8, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Hebreo 13, versikulo 8. Jesus Christ is the same, siya maorang gihapon, kaniadto, karon ug ang umaabot.
John chapter 14 verse 16. Kung sa may sulti diri ni Ginoong Jesucristo, tanaw ha? Tanawa niyo paminawa niyo mga igsunan. Jesus said, nagampo si Jesus, and I will ask the Father. So naa siya Father. Isa nagampo si Jesus. Kinsa inagapuan ang Dios nga Amahan. And the Father will give you another comforter or advocate. Sumapa din sa conversion. To be with you always. There is another one. Walay lain ang Holy Spirit. Sumapa sa Biblia, the Spirit of truth. Or the Holy Spirit, or the Spirit of truth. Pero, nadyo'y gipamatudaan diri. Amen? Muna nagtuo kitag usa ka Dios, the one true God, ang usa ka bugtong matuod nga Dios, naglangkob na sa Amahan, Anak, ug Holy Spirit. Palapakan na to ang Ginoo mga kaigsunan. Kung mahimo, badlistin na inyong Biblia, wow, kanang sulatin na mga kaigsunan. Problema sa bang Kristohanon, di naman mumbasag Biblia mga higala. Wala mo kahadlok sa Ginoo. No? Di naman mutuon sa Biblia, may malanta mo basa sa mga basahon di sa Facebook o sa Biblia, di mo basa. Maabot na panahon, mailad gid mo mga kaigsunan. No? Kung wala mo pulong sa Dios, di mo grounded, dili mo rooted sa Word of God. Ako, wala pa ko, di pa ko grounded, glory to God ha, di pa ko grounded sa pagtulunan ani. Hoy siguro naunsa na ko ron. Nalain na dagoy siguro akong pundok mga kaigsunan. Apan tungod sa kini nga kamatuunan, si Jesus nagampo. Iyang giampuan ang Amahan. Ingon siya, ang Amahan muhatag og lain, another advocate. Another nga magpataliwala, mga bugado kanato sa Dios, ang Holy Spirit of truth. Ato pala pa kanang Ginoo. St. Peter's pamatuod nga ang ilang pagsulat, no? Ang ilang pagsulat sa pulong sa Dios sa Biblia, sa unang panahon linukot pang basahon. Lamdag kini gikan sa Holy Spirit. Palapakan na tong Ginoo. So naay Dios Amahan, naay Jesus Christ, nga the Son of God, naay Holy Spirit.